Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay si kasayuran gitaguan, gilumluman ang ayang kuyon sa katawhan. Mauna ni ang kasayurang kinuykuyan. Kini mga politiko wa man gisunod nga mga lagda. Kanang ilang pagampanya mahugla nagpataka. Wa sila gitahod nga ethics ana. Manang usahay ludon ka ining ilang kabanyaga. Pero sa niaging Semana Santa, daghan kay mga politiko nga sa ilang mga dagway ni bandera. Gibutang sa labing dagko nga mga karsada ang ilang mga pahimangno ngadto sa mga motorista na magbantay sa pagbiyahe nila. Ang nag-una gyud ining kampanyaha mao si Camille Villar, nasakop ining politikanong dinastiya na gustong may mupuli sa iyang mama. Pero ang among nahibawan, hinay magid Camille Villar, wa man gyud mo rehistro ang iyangan, posible pabalik og dagan ang iyang amahan. So si Manny Villar, posible nga may mupuli ni Cynthia. Ini kapupo sa termino niya. Aron pagsiguro nga kanang second slot sa mga Villar magpabilin sa pamilya. Kay kung si Camille Villar, murag maapiki sila. Pero si Camille Villar, mao nag-una. Atong mensahe nga perting loora nga ingat sa biyahe ngadto sa mga motorista. Gibutang ang iyang mensahe sa tanang mga karsada, labi na sa mga nasudong highways sa nagkalain nga mga probinsya. Tibok Pilipinas, nakadawat ato maong notisya, hasta Basilan, hasta Tawi-Tawi, hasta Sulu, hasta Batanes, sa mga lugar pertinang Lagyua, na ditong dagway ni Camille Villar nagpahimangno sa mga motorista. Pero way ko ka ikog doon ay nangupya, gipalabuan pa. Si Bongo nagpahimo sa mga karotula, pas dagko kaysa kang Camille Villar ang mga tarpaulin niya, maurang mensahe giusab lang niya ang usa ka pong pipila ka litra. Pero nagkinopyahay na sila. Wa gani bay delikadesa. Way ikugay sa ilang mga propaganda, murag binastusay na gining pamulitika. Mura ni China, hasta pagkaos mga sundao ilugo na. So hinaot makamatngon mo ining mao mga politiko. Wa na bisan gamay na lang kaikog sa kaligdong sa publiko. Gamiton ang tanang mga paagi nga binuang og minaldito aron lang gyud pagpamintaha makahupot sila og pwesto. Unya kadako ining gastuha. Usaon lang pagbawi kining kwartaha. Kung dili pinaagi ra sa pagpaginansya. Kung si Bako layo ra to makadaog sa eleksyon nga umaabot na. Sa palihog kitang katawhan, ato ra guning tun-an ang mga timaan, kinsay kasaligan o kinsay mga kawatan, kinsay malauman, kinsay angayang likayan. Kay nahitong pawak na ta sa nangaging nga katuigan, dili na nato usbon ang atong pait nga kasinatian. Ka-unfair ngadto sa umaabot nga kaliwatan, ato silang binlan og dunot nga pangagamhanan. Kay napakyas ta pagtudlo, pagpili sa labing takos ug labing kasaligan.